sa dalay ko ng kalan sa Diyos o bihalaman kaniya matuman ang tanan. Busa walay laing makatuman makaigsunan sa pulong nga matinutanon kayo gawas sa atong Ginoong si Kristo. Si Kristo mao asa gihapon kadahapon karon ug sa walay katapusan. Nas kabuntagon makaigsunan iyang isulti kini sa Herbian ng 38 usa pinagi sa iyang mga pulong makaigsunan dayag kayo klaro kayo makaigsunan nga ikaw dako nasayod nini nga walay pagkausap ang atong Ginoo. Salamat sa Ginoo ning tanan. Hallelujah. Munang pinagi sa pulong sa Dios makaigsunan atong dunggan kini pinagi sa iyang balang kasulatan mao nga kita mosunod kita sa pulong sa Ginoo. Kaya kung ang pulong sa Diyos atong sundon makaigsunan, makasubay ka sa insaktong dalan. Kaya si Jesus nagingon ako ang dalan, ang kamaturan o ang kinabuhi. Walang katusamahan, gawas mo agi ka nako. Salamat sa Ginoo. Kani kabuntagon makaigsunan sa iyang mga pagtulunan. Kini maway akong pag-ampo kanunay sa mga katawhan o sa mga kikalaan ako. Tinastag kalin-laing dapit dinislungsod sa initaw. Makita ni tanan ta makadango makasunod o makasubay sa insaktong dalan. Dihas pagpunawagan sa Ginoo. Dili tungod kay na kay tinuhuan, na kay reliyon, na kay leader ni mong nagtudno. Kundi importante na kay Biblia na imong mabasa. Dahil kay ang pulong sa Diyos, nagingon, bulahan ang nagabasa. Bulahan ang nagabasa, ang nagpasalimho. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Sa atong pagpasalimho sa pulong sa Ginoo, magkiksunan. Dako kaya kininagtong na panahon. Ako kini kay gayunan ko sa angay sang malipay na ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Hangtod karon wala gid mausa. Salamat sa Ginoo ning tanan. Hallelujah. Doon kay ang pulong niya maginuan niya sa iya ang mga saan. Mao ni takas ko tagon mag-action ningon to gyud siya. Siya mapulong may ison. Hallelujah. Ako ang maayong magbalantay. Hallelujah. Maayo siyang magbalantay sa tanang katawhan. Ikaw ako mag-actionan na benepisyo niini. Hallelujah, sa pagbantay sa Ginoo. Dili siya mahikatulog ni may tagpilaw sa iyang pagtanaw kanimong kanako. At masabot kini makaigsunan sa pagtanaw sa Dios din sa ato din sa kalibutan nito nakita niya ang tanan ug sa atong gibuhat. Hallelujah, musa kun sa imong gibuhat karon inumdumi pag-ayo nga wala na matago gikan sa mata sa Ginoo. Usahay ikaw karon nga nitaknas kabuntagon na kakaroon sa pagpasalingkog sa mga minsay gikan sa pulong sa Ginoo. Ayaw kayo dugkubyan sa higala igsoon yun kay mao kini ang panahon nga imong pagpaminaw sa kini kabulawanon alang sa imong kinabuhi. Nga naman tungod kay kini mao adlaw sa pagbangutan pinaagi niini kitang tanan makapamarandong nganong namatay man si Kristo. Nganong gipatay man si Kristo. Dili tungod kay sa iyang kaugalingon kabutuan kung dili tungod ugalan kanimo kanako. Sa ikaw karon taknas kabuntagon ni Igsoon. Kung nakimo makadili maayo, dili makatarunganon. Kung naa man kay hunahunag na dili maayo, dili maayo nga imuhang buhaton ni Igsoon taknas kabuntagon. Balik sa Ginoo, subayon nimo ang katuldanan. Kay si Kristo maugdalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Salamat sa Ginoo ng taknas kabuntagon ni Igsoon sa iyang mga pulong atong nabangti ug naway ko ngalan sa Ginoo. Ang pinaagi kaniya makaigsunan na ang kaniya nagagikan ang ato ang paglaom ug kasiguruhan. Salamat sa Ginoo ng taknas kabuntagon ni Igsoon. Sa pinaagi sa iyang balang pulong makaigsunan nalipay ko na kining mga estasyonan karon ay pasiuda ni kay dili ang tanan nga mga estasyonan makaigsunan nagabuhat nining tanan. Kung dili sa lang kini ka hallelujah, ako kayong pribilehiyo sa salamatan ng tong Diyos nini. Nga kini maong equipment maka-expand din siya ng estasyonan. Hallelujah, gihatag gini para sa Ginoo. O tamay ko nangalan sa Diyos, ng taknas ko untagon. Sa iyang paghatag ka na itong panahon nini. Sa malay ko nangalan sa Diyos. Usa sa imong karon na tayo mong tangalik so higala. Santay nagapatalingkog ka sa mga pulong sa Ginoo. Ayaw kalimot nga na Diyos na nagatanaw kanimo. Ayaw kalimot nga na Diyos na nagauban kanin. Kung sa kundunan kay plano punahuna na dili makatarunganon o dili mayo. Hallelujah, ang Diyos masayo din tanan. Kung sa salamat sa Ginoo ning taknas kabuntagon karon sa iyang mga pulong. Kay kaniyang pulong makaigsunan. Bilay doon kining ulabaw pa kining sa bulawan.